Napaubos man sa Presidential Proclamation ang 11.8 sa 25 kapin nga hektarya nga luna nga kabahin sa Eversley Hospital apan giangkon sa mga mulupyo nga nabalaka sila sa ilahang kahimtang. Si Nico Serino sa report. Daan ang nagduda ang mga mulupyo sa Purok 1 sa Sitio Lourdes human makabantay nga may mga taga-Kapitolyo nga nagsukod sa yuta sa ilang dapit ni adtong Abril. Wala masayod si Zacarias Boy Pornis, 69 anyos sa tuyo, apan sa pagbuto sa balita sa demand letter nga gipadala sa Kapitolyo sa Eversley Hospital, DOH Rehab Center ug sa Hagubiao Barangay Hall, diha na nila masabti ang tuyo nganong gisukod ang luna sa ilang lugar. 49 anyos na nga nagpuyo si Pornis sa dapit ug karong bag-o lang migawas ang taho nga ang lalawigan maoy na nag-iya sa yuta. Pero nahibong lang may karong bag-o nga giklaiman sa province. So murag nagkuyawan sad mi maisip mga lulupyo diri sa kuan. Samtang giangko ni Peter Abonales, presidente sa Sacred Heartville Homeowners Association, na balaka sila sa nanggawas karon nga kalambuan. Mukapin sa 900 ka households kun mga panimay nga anaa sa 11.8 hectares nga kabahin sa kapin sa 25 hektaryas nga luna sa Eversley Hospital. Pero karon lang kung na before sa election. Nakadiscuss na mi ana sir pero dili gud inani ka kuan ba nga para karon nga murag na threat nito nakita na ginila nga notice gipadala. Hinuon gipahibaw ni Abonales nga napaubos ng 11.8 hectares sa socialized housing human nalakip kini sa Presidential Proclamation ni kanhi Presidente Gloria Arroyo ni atong 2009. Gawas ni ini, may 17 na ka mga special patent ang nahatag sa Department of Environment and Natural Resources sa Luna. Dugang unom ka special patent padayon pang gihikay. Sa sold sa kanina proclaim nga 11.8. Kanang association nga Jupo ug Sacred Heart Bill ang mo na comprise sa 11.8 nga mga kanang nag-proclaim. Sa dulaan 900 ka mga panimay, 719 ini sakop sa Sacred Heartville Homeowners Association samtang ang kapin sa usa ka gatos ka mga panimay sakop sa Hagubiao Urban Poor Homeowners Association. Gipahibaw ni Abonales nga ang duha ka mga homeowners association rehistrado sa Presidential Commission for the Urban Poor ug sa National Housing Authority ug sa Housing Land Use and Regulatory Board kaniadto. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.